Gipakaon ni Jesus ang 5,000 ka mga tawo. Mateo Kapitulo 14, 13-21. Sa pagkadungog niini ni Jesus, misakay siya sa sakayan ug miadto sa kamingawan. Sa pagkadungog sa mga tawo nga gikan sa nagkalain-lain nga mga lungsod nga si Jesus migikan na, namaktas sila aron apasen siya. Sa pagkanaog ni Jesus sa sakayan, nakita niya ang daghan kaayo nga mga tawo. Naluoy kaayo siya kanila, buos sa giayo niya ang mga masakiton nga ilang gid-ala didto. Sa pagkahapon na, miduol kanya ang iyang mga sumusunod. Mingon sila, hapit na musalap ang adlaw, ug aniya kita dinhi sa kamingawan. Paadto ana ang mga tawo ngadto sa mga baryo aron makapalit sila sa ilang pagkaon. Mingon si Jesus kanila, dili na kinahanglan nga paadtoon pa sila. Kamu mismo ang mohatag kanila og pagkaon. Mitubag sila, aduna kitay 5 lang kabuok nga pan ug 2 ka isda. Mingon si Jesus kanila, dad-an ninyo dinhi kanako. Kipalingkod niya ang mga tawo diha sa sagbot. Anya gikuha niya ang 5 ka pan ug 2 ka isda, ug mihangad siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Anya gipikas-pikas niya ang mga pan ug gihatag ngadto sa iyang mga sumusunod ug giapad-apad nila kini sa mga tawo. Nakakaon silang tanan ug nangabusog. Human makakaon ang tanan, gitigom nila ang mga sobra, ug 12 pa kabukag ang napuno. Mga 5,000 gayod ka mga lalaki ang nakakaon, wala pay labot niya na ang mga babay ug mga bata.